Hapit na ang pinilian, ang atong piliun katong dili mo pili og giserbisyuhan. Kita-kita ra may magkinabtanay ba? Ang dili nato masabtan nganong hantud karon ang sistema dili na mao adtong mingdagan sila nga mao ang ilang mga tema. Timailhan na ba nga kinahanglan na nato ilisdan ang atong mga kinaiya? Istadihan nato ang atong bag-ong ekonomiya, i-adapt ang ginabuhat sa uban nga makaayo sa tanan, dili na ta adtong bugat nga pamaagi. Adto ta sagaan pero bugat ang agi. Wa mo kabantay ang mga gagmay ug mudagko tua syudad na nimpalad kay igmat pa sa manatad ang trabahong di kantidad. Kaya mo panagan kung gumikan lang sa lingkuranan nga naay makuha kada bulan, undangan na nato ang hunahuna nga naay makuha ug makalingkod ta diha. Ang atong hunahunaon ug unsaon pagpamaagi nga dili na maagian sa mga bata nga mudagkuay ang atong giagian sa una. Bag-uhon nato ang sistema sa politika. Dili magtingganay, magbinungulay ang silingan, kaliwat amigog amiga, gumikan lang kay managlahi ang gisuportahan, gisarahan nakagpultahan sa ihang dughan. Ang ibutang sa atong mga utok nga naatay gibutaran nga sa atong pamati siya nakasinati sa dugay na natong gibati nga mga bati nga mga pamaagi. Gipaagi sa pagkablit sa kamot, ang dugay ng pagdumot, wa ba kadulot ang itudlo sa simbahan sa imong dughan. Nindot paminawon ang naa kay posisyon, dili na hayahay kay naa kay obligasyon. Seguridad, prioridad, kalsada, pakanan para inag-ulan dili mahimog tunaan. Magpahimo kag proyekto kanang pang future, dili tong mabag-o lang ang panahon imong gipahimo failure. Nobody's perfect, pero dapat i-correct ang mga mistake sa mga nakaagi para dili ka ingon nga gaatik-atik walay makuhag one click. Ang maot ng mga batasan atong iwaslik kay kung dili nato panumbalingon sa ato ara gihapon mubalik.